Bali pa yung adlaw ipapahuloy na sab kanatong tanan mga pinalangga ko nga mga kaigsunan nintak na sa kagabi ni adlaw balaan. Dalay guno sab ang Dios nga kita giubanan niya sa tibok na semana og ani ana usab kita karon midangat sa lain usab nga adlaw igpapahulay usa ka malipayon nga adlaw nga balaan nga ato na usab nga matagaan og enough nga time ang atong buhi nga Dios tungod kay ang iyang pulong nga iyang gigahin alang kanato ang unong kaadlaw alang sa atong mga pagbuhat apan kining pinasahi nga adlaw ikapito mao kini ang adlaw intended nga iyang gipangayo para ato nga igahin kining oras atong panahon atong kusog atong unahuna tanan ngadto kaniya. So dalay ko ng buhi nga Dios nintak na sa kagabi ning adlaw balaan mga igsoon og mayong gabi kaninyong tanan usab og nining takna sa kagabion kita magahimo sa pagdaig o pagsimba sa atong buhi nga Dios pinagi sa atong pagtuon sa mga balaan nga mga pulong busay standby kamo diha kun diin kamo karon nahimutang aron nga kita makahimo na usab sa pagtuon o pagkatuon sa mga importanteng pagtulunan sa pulong sa Dios. Okay. So as of now akong gamiton ang Cebuano nga lengguwahe kay ako nahibalo mas majority sa mga viewers mga Cebuano. But if ever makita na ako sa screen nga dunay mga nag-view nga mga Tagalog nga di gyud makarelate og Cebuano, then automatic ako na lang dayon ang Tagalogon ang ato nga pagtuon karon nga taknas kagabion. Okay, so ang ato nga pagtuon karon mga igsoon usa sa pinaka-importanteng pagtulunan nga angan tong hatagag pagtagad tungod kay kini naguluhan leaders to practice and teach health reform. Kini siya nga uluhan Ginoo gyud mismo ang naghatag nini sumala sa basahon diri sa Law and Testimony. So ang ato karon nga focus atong pagtuon nato kini gi-quote gikan sa librong To Become Like Jesus. Tungod kay mao kini siya ang atong ultimate goal as of now while waiting for the final sealing, while waiting for the time of trouble or even sa final test nato nga mga Christian. So ang atong ultimate goal karon mao ang pagkopya sa karakter ni Hesus. So aron mahimong successful ang atong pagtuon karon og bagiyahan kita sa balang nga espiritu sa ato karon nga panimbahon sa atong pagtuon sa mga pulong mamahimo nga atong dapiton ang balang espiritu pinaagi sa atong magampo kita. Lagi turok silimbahon ng mga Dios amahan na mga balaan amo ikaw ang gipasidunggan ug gipasalamatan sa tibok nga semana ikaw nagaamo managamping sa mga kinabuhi. Salamat intaw ini maong pribilehiyo karon nga kami na usab makahimo karon sa pagtuon sa imong balaan nga mga pulong. Ikaw Dios magapanalangin sa tanan nga mga viewers, sa tanan nga mga kaigsunan sa tibok naong sayuta, sa mga kahigalaan sa tibok sakop sa panimalay. Bisan tuod sa tanang higayon dili kami managkauban apan hiusaha kami sa kagugmag panalangin. Salamat sa pagpasaylo sa din kami napakyas nakasala kanimo sa buhat pulong unahuna kay kini tanan magipangay kanimo lamang pinagis gahom ug galang ni Jesus nga mo personal manluluwas. Amen. Okay mga igsoon, ang atong pagtuon naga-focus kini mga igsoon sa kung unsa gihatag ng daan sa Ginoo, nakalatag ng daan nga mga kamaturan. So ang ato karon diri igo na lang ta magbasa din ato nga sabtulog maayo ang matag pulong sa Dios nga iyang gipaabot kanato kay mao man kini ang iyang love letter ngadto sa iyang iglesia. Meaning tungod kay kita ang iglesia sa Dios, so kinahanglan atong sabtulog maayo kining sulat nga gipadala sa Dios alang kanato aron kita maginiyahan sa ato nga dalan nga ginalaktan. So ang atong pagatun-an karon nga gabi naguluhan leaders to practice and teach health reform. Okay? So importante kay ni siya nga pagtulunan angay nga may baluan tungod kay daghang misunderstanding ani mga igsoon nga topiko. Ang hibaluan nato nga ang Dios gud mismo naghatag nini apan kun dili kini nato masabtan mamahimo nga dili usab nato ni ma-apply. Alright, ang atong KTX, ang atong sentro sa atong pagtuon intaknas kagabion ini nga adlaw balaan mga igsoon ko kang Kristo makaplagan sa libro ni Salmista David. Diha sa libro sa Salmo kapitulo 66 bersikulo 5 nga nagkanayon, umari og tuman-aw kamo sa mga buhat sa Dios, siya makalilisang sa iyang mga ginabuhat nganha sa mga anak sa mga tao. So wonderfully made tayo mao nang giingon dire nga atong ipatan-aw ang buhat sa Dios tungod kay makalilisang nga mga buhat ang gihimo sa Dios nganhi sa matag usa ka tawo sa kalibutan. So bisan na lang ang atong lawas no. Kung atong tanawon kanang makina sa sasakyan, murag walay kalainan kung ikumpara usab sa part sa lawas sa tao. So ingana no, dili nato na matugkad nga kaalam sa Dios, even na lang diri sa atong brain no, kana mga cells din ha
nga mga pino kayo kung giunsa ni ang pag-work sa tanan nga mga part sa lawas sa ilahang pag-cooperate sa usag-usa aron nga mahimong function ng atong tibuok nga system. Okay? So matud pa sa Dios sa iyahang pulong, the church is making history. Every day is a battle and a march. On every side, we are beset by invisible foes, and we either conquer through the grace given us by God, or we are conquered. So, ingon ang Dios sa matag adlaw nga atong pagkinabuhi, kita being mao ang iglesia sa Dios, nagahimo kita og kasaysayan sa atong kinabuhi. Sa matag adlaw, usa kini kagira spiritual war kini mga igsoon ang atong giapilan sa matag adlaw. Ug nagahimo kita sa balaktasan tungod kay ang atong baktas karon paingon man ta sa heavenly Canaan. Ang ancient Israel gikan sa Egypt going to the land of promise Canaan. The same principle ang modern Israel in our present time, nag-ingon ang Dios, gikan ang Egypt before nagrepresent sa world karon, o ang earthly Canaan before ang representahan is ang heavenly Canaan karon. So forward and upward ang atong baktas karon everyday, ingon ang Dios. O sa matag dapit punto por punto sa atong kinabuhi being mga nangalagad sa atong buhi nga Dios, nakigbato kita, gipalibutan kita sa mga kaaway nga dili makita. Tungod kay ang yawa, doble, triple ang iyang pagpaningkamot nga dili kita makaabot sa langit ng puloy-anan, kay bisan si Satanas nga dito gikan nahibalo siya unexplainable ang katahom sa langit nga iyang gipuy-an kaniadto. Pantungod sa jealousy nga niturok siyang kasing-kasing, nahimong nawala siya dito sa gingarian sa Dios. Busa ningo Satanas, kung ugaling kini nga mga tao mahimong successful sa ilahang pagpaningkamot sa pagpangalagad, sila maipuli dito sa dapit nga mugikana sa langit pagkaswerte nila. Tungod kay walay artist nga kayang ipinta ang kagwapo o ang katahom sa langit nun nga puloy-anan. Wala pa'y taong gipanganak sa kalibutan nga minsan musaltik siyang utok ang katahom sa langit. Mao ni ang testimony ni Mrs. White sa dihang ang iyang espiritu gidala dito sa langit nga wala gyud dili gyud kayang isaysay sa dila sa tao ang katahom sa langit nun nga puloy-anan. Busa ing ana na lamang ang kapungot o ang kasuko ni Lucifer, ni Satanas, nga kung kita o galing mo makaabot sa langit, unya siya wala na magyoy pag-asang makabalik dito. Hunahunang Lucifer pagka dakong dimalas tungod kay dito siya gikan nawala dito, unya ang dirigi kasiyuta mo ay nakaabot dito. So sa matag adlaw gapaningkamot si Satanas nga kitang tanan iyang mapildi 24/7 for more than 6,000 years. Gikas pagkahulog ni Satanas gikan sa langit, kay napati ka na sa pinadayag 12 nga dunay girang nahitabo dito sa langit. Ang dragon nakigpatok kang Michael, si Michael versus the dragon. Michael in Revelation nagrepresent kay Jesus Christ, and the dragon nagrepresent kay Satan. So ang great controversy between good and evil nga nag-start dito sa langit o nagpadayon sa atong present time, wala pa mahuman kining gitawag dakong away great controversy. Kani mga igsoon kita na involved nini being mga Christians na ata na involved aning spiritual war nga sa matag adlaw na kita nakigbatok sa kaaway nga dili makita. Kung kita magmadaugon man batok niining maong kaaway nga si Satanas, tungod kay kita nakadawat man og grasya sa atong buhi nga Dios. Apan kung kita mapildi tingali wala ta nahalayo ta diha sa ato ang buhi nga Dios. So okay? So welcome sa tanan nga mga viewers karon nga nagasubaybay sa atong programa, sa atong regular nga morning and evening devotional. Pero karon day of rest because Sabbath day karon, 7th day Sabbath, mao ni ang gisulti sa Dios nga unom ka adlaw maghimot as atong bulaton ikapito ato ni igahin para niya karon ang 7th day of the week, Saturday, ang 7th day of the week, Sabbath ni nga iya sa Dios. That's why ang whole day ato yung i-dedicate, ato isintro atong unahunag kasing-kasing sa butang nga langit nun og ngadto tong buhi nga Dios. Okay, padayon mga igsoon sa atong pagtuon tungod kay importante kini nga pagtulon-an ang gipahat sa Ginoo nga hiyas matago sa kanato. Matud pa dinhi sa atong usa ka propeta nga gigamit sa Dios being mao ni siyang instrument nga ang mga pulong sa Dios sa presenting kapanahonan sa last day church mapaabot sa iglesia.
I urge that those who are taking a neutral position in regard to health reform be converted. Ang sugyot o ang pangamuyo sa Dios o bisan sa iyang sulugoon nga unta kadtong naa sa iglesia nga half converted or neutral, nasa neutral ground sila. Murag konvertido, murag dili. Ingon ang Dios, may unta nga sila makonverter na gyon. Nga kining mensahe sa health reform, for your information, dili ni message sa opsyot according to our leaders. Dagha mga leader karon sa Seventh-day Adventist nga kung ikaw mag-apply sa health reform, especially kanang gitawag vegetarianism, ay light daw ni teaching sa opsyot, dili ni teaching sa other church, kundi teaching ni sa Dios nga iyang gipaabot ani nga iglesia. Okay? So ingon diri, this life is precious. Kini nga kahayag usa ka mahinungdanon kini. And the Lord gives me the message to urge that all who bear responsibilities in any line in the work of God take heed that truth is in the ascendancy in the heart and life. Only those can meet the temptations they are sure to encounter the world. Ang sulti sa Dios nga ang Ginoo nagahatag sa mensahe o siya nagasugyot sa matag usa ka nato nga kitang tanan magadala niining maong responsibilidad sa bisan unsa niya diha sa buluhaton sa Dios nga ato untang pagabantayan kining mao nga kamatuoran nga nagtudlo sa pagreporma sa maayong panlawas o nga atong ipataas kini ingon nga mao ang estandarte sa kahayag nga gihatag sa Dios dinhi sa atong kasing-kasing o sa atong kinabuhi. Mao ni ang mensahe sa Dios sa iyang iglesia, especially sa mga leaders. Tungod kay makasusubo, daghan kayo ron ang nagpaila nga mga ministro o leader sa iglesia, pero maoy number 1 nga opposer sa kamatuoran, magsusupak sa kamatuoran. Nagapangutan ang Ginoo, na question mark ini nga mensahe. Why do some of our ministers manifest so little interest in health reform? Pangutana ni, nga naman kuno nga adunay pipila sa atong mga ministrong nagapakita, nagapadayag nga adunay gamay lamang kayo nilang paghatag og pagtagad mahitungod sa pagreporma sa maayong panlawas. Ngano unsay rason niya adtubag ang Dios mismo may nagsulti. It is because instruction on temperance in all things is opposed to their practice of self-indulgence. Matud pa dinhi nganong wala sila interes sa pagdawat sa mensahe sa health reform or pagtudlo ni suban tungod kay kini nga giya nga gihatag sa Dios sa pagpugong sa tanang mga butang nagasupak man kini sa ilahang sa kaugalingong pagpatuyang. So kadtong mga ministro di ay nga dili mo dawat sa health reform, ingon ang Dios kining klasiyas mga leader mapatuyangon, wala sila'y self-temperance, wala'y pagpugong. Ang mensahe ni abot sa iglesia nga kinahanglan magreporma sa may panlawas, apan daghan sa mga leader karon especially dinhi sa ato nga dapit ang magsusupak nining maong kahayag. Unya matud pa kung doon na kuno'y mag-apply nining magreporma sa may panlawas, i-accuse ka nga ikaw may opsyon. To tell you frankly, pag ikaw nagpaila nga leader, unya wala ka motuman ani nga life, ang Dios na nagsulti mismo nga ikaw dili iyang ministro. Okay? Disqualified ka to stand as Lord's messenger. So, sa madaling sabi, kung atong sabtog mayo, ang conclusion ni ana, ang naningkamot sa pag-apply ini nga life, dili opsyot. Ang magsusupak ni ini mo day opsyot. Number 1 nga opsyot ani nga life, leader, mga pastor. Ang Dios nagsulti. Okay? In some places, this has been the great stumbling block in the way of our bringing the people to investigate and practice and teach health reform. So, ingon ang Dios sa daghan kuno nga mga dapit, apel ning atong dapit, diin kita nahimutang mga igsoon, nga adunay nahimong babag kini, nga makasulod ang mensahe sa balita, kaya mga leader mo ay magsusupak, dili makasulod kining mensahe sa balita, labi na gyud ang mensahe sa panlawas, sa kining gitawag health reform, dili ang iglesia makaimbestigar kung kini tinuod bag dili nila ni ma-practice sa kinabuhi o dili pud matudlo sa uban kay usang pagtudlo wa man sa ma-apply. So ang mga pastor nga magsusupak ani nga kahayag
sila mo'y matuod nga opsyot. Okay? So ayaw magtuo nga ang nag-apply ini opsyot. Kaya ang Dios mo'y nagtudlo ani. Si Mrs. White nga gitagaan ani nag-apply. Mao nay prophet nga gila sa Last Day Church. Ang presidente sa tibuok Iglesia Adventista sa tibuok kalibutan, Pastor Elder Ted Wilson, straight vegetarian. So kaning mga opposers diri mao ni sila ang opsyots. Dili kay ang naningkamot may opsyot. Okay? Magbantay ta sa lipat-lipat sa yawa kay mao kini ang mga galamiton sa kaaway sa katapos sa mga adlaw aron daghan kanato ang mahimong mapildi. Matod pa din mga igsoon sa To Become Like Jesus, page 291, paragraph 3. No one should be set apart as a teacher of the people while his or her own teaching or example contradicts the testimony God has given His servants to bear in regard to diet, for this will bring confusion. Disregard of health reform, listen very carefully, disregard of health reform unfits him to stand as the Lord's messenger. Ayan, klaro. Ingon ang Dios, walay usa nga pagailhon nga magtutudlo sa katawhan samtang ang iyang kaugalingong pagpanudlo o ang ihimplong iyang gipakita nakasupak sa testimoniyang gihatag sa Dios sa iyang mga ulipon mahitungod sa pagkaon. Tungod kay kini magadala og kalibog. Ang pagdumili niya sa pagdawat sa mensahe sa maayong panlawas mao ni ang hinungdan ingon ng Dios nga siya dili takos nga motindog mobarog ingon nga mensahero sa Dios. Therefore, in our church, in these very last days, especially specific sa Seventh-day Adventist Church, ang mga pastors diri nga wala mag-apply sa health reform, ang Dios na nagsulti, disqualified mo. Disqualified. Dili mo pwede mahimong pastor. Dili pwede mahimong Bible worker, missionary, etc. Disqualified to stand as Lord's messenger. Ngano? Dios na nagsulti ini. Iyan ang kahayag nga gihatag. Mo bito nang gi-establish ang atong tulunghaan ang tanang eskwela sa theology, kinahanglan vegetarian dito sa eskwelahan, pero how come sa pag-graduate, sa pag-exit, nibalik magkaon, nagpakita sa yawanong ihimplo. Ingon ang Dios, evil example, ang mga ministro nga nagpakita sa pagkaon sa unod, yawanong ihimplo ang gipakita niya na. So kung yawanong ihimplo, o di opsyo, sila ang matuod nga opsyo. Any leaders in our church who are opposing this life, direct ni nga kontra, nag-oppose sa life coming from above, gikan sa Dios, sila mao'y kaaway sa matuod nga naningkamot sa pagdawat sa kahayag. Nagpadayon ang pulong sa Dios. The life that the Lord has given on this subject, sa health reform subject, in His Word is plain. And leaders will be tested and tried in many ways to see if they will heed it. So, ingon ang Ginoo, ang kahayag nga gihatag sa Ginoo niining mga suhito, pinaagi sa iyang pulong labihan katataw kaayo nga iyang gipadayag nga masabtan. Onya ang matag pangulo pagasulayan niini sa daghan nga pamaagi kung sila nagtuman ba ani. Pero karon bisag usab sulay na to, lisod. Kanang word nagtuman, magsusupak hinoon ang majority. Ingon ang Dios, every church, every family needs to be instructed in regard to Christian temperance. O sa sulti sa Dios, ang matag iglesia, ang matag panimalahi, kinahanglan matagaan nining maong instruction mahitungod sa Kristohanong all should know how to eat and drink in order to preserve health. So kinahanglan kuno ang tanan masayod kung unsaon nato sa pagkaon, unsaon nato sa pag-inom nga mapreserbar ang atong maayong panlawas. Mao ni siya ang mensahe sa Dios. We are amid the closing scenes of this world's history. And there should be harmonious action in the ranks of Sabbath keepers. Kita mga igsoon niya nata, whether we like it or not, niya nata nakaakma nata, di anata nagatubang nata, misulod nata
sa pang-end time nga kasaysayan sa kalibutan, sa talan-awon sa kahistory sa kalibutan, o gikinahanglan kuno nga ang buhat sa iglesia nga gitawag sa Dios adunay panagkahiusa. Ingon nga kita nag-angkon nga mga law commandment o commandment keeping people, labi na mga Sabbath keeping people. Those who stand aloof from the great work of instructing the people upon this question do not follow where the great physician leads the way. So kadto kunong nagtudlo palayo, may tungod sa prinsipyos may palawas sa health reform, wala mo sulod. Wala mo sunod kang Ginoong Hesus. Ingon nga mao ang unsa. Nagagiya kanila, ingon nga mao ang dakong mananambal sa iyang katawhan sa iglesia o sa tibong nga kalibutan. So ang pulong sa Ginoo nga naa sa Mateo kapitulo 16 bersikulo 24, if any man will come after me, Christ said, and take up his cross and follow me. Unsay pulong sa Dios? Kung adunay buot mo sunod kanako, kinahanglan magdumili sa iyang kaugalingon ug mupas-an sa iyang cross ug musunod kanako. Mao kini ang mensahe sa Ginoo. The Lord has presented before me that many will be rescued from physical, mental, and moral degeneracy through the practical influence of health reform. Health talk will be given, publications will be multiplied, the principles of health reform will be received with favor, and many will be enlightened. So grabe no, giyon sa pagpadako sa Ginoo nga kining health reform masabtan sa iglesia, nga gipakita sa Dios nga kung itudlo kining mensahe may palawas, daghan kuno ang atong mariskyo physically, mentally, o sa moral nga pagkaguba sa ilahang lawas, pinaagi sa practical nga sa gitawag mensahe sa may palawas. Kinahanglan dunay panaghisgot o pagpanudlo, pag-edukar, may tungod sa mayong panlawas. Bisan mga publications, kinahanglan daghan na ma-print aron ma-distribute nga daghan na makabenepisyo nga ang sulod niini nagtudlo kung unsa ang pagmaayong pagkinabuhi nga ma-preserve ang atong lawas diha nga mahimong mabaskog. So kining health principle matupa, health reform principle, makadawat unta kini og daghan nga pagdapig, pabor, and many will be enlightened. Daghan unta ang mahayagan ini kung kini atong sinsirong itudlo ngadto sa katawhan. Apan kun dili, wala tay mahimo niya na. Gani sulod una sa iglesia nga dinhi una gihatag sa Ginoo kini nga kahayag. Ang unang nagasupak nini leader, o ang Dios nagsulti gyud ministro. Nga nagasupak nini dili ang Dios ang ilang gisunod. Lahi ang Dios sa ministro, nga ang gituman ilang kaugalingon, dili ang pulong. Ang pulong nagsulti. Ato nakita ang nahitabo nagasupak hinuon sila sa kahayag nga gihatag sa Dios. So the influences that are associated with health reform will commend it to the judgment of all who want life, and they will advance step by step to receive the special truths for this time. Grabe no, kini di ang influensya inubanan sa pagreforma sa maayong panlawas. Ato ni mao ni siya ang magapamatuod didto sa ngadto sa tanan nga nagakinahanglan sa kahayag. O kini unsa man makahatag kanato og lamang diha sa matag lakang sa pagdawat sa usa nga kamaturan, special truths for this time. Kanang word special truths for this time, present truth in our time, meet in due season according to Matthew chapter 24 verse 45. So kung magisgutag special truths for this time, dili kini Levitico 11. Sad to say, but mo ni siya ang reality nga dili present truth ang gitudlo sa atong mga leader, pipila ka mga leader sa atong iglesia. Ang gitudlo sa atong iglesia karon pang last day church sa Seventh-day Adventist is not Levitico 11. Dili nang Levitico 11 din ha, dili na mo'y doktrina o kahayag intended for this last day church. But ang kahayag nga gihatag sa Dios being special truth for this time is the health reform. Dili nato na mabasa sa writing ni Mrs. White
nga iyang gipadako ang Levitico 11 ug mao ang sundon nga pagtulunan sa Seventh-day Adventist. No. But ang iyang gitudlo sa man, ang iyang gitudlo health reform. Mao ni siya dapat ang mensahe sa Adventista sa katapusang mga adlaw. Biing mo ni ang presenting kamaturan sa atong kapanahunan mga igsoon. So hinumduman nato sa matag karon ug unya para masiguro nato ang atong paglakaw ug ang ato nga pagpangabudlay nga makaabot kita sa langit ng puluyanan. Walay laing seguridad mao nga atong sundon ang nakasulat sa balaan nga kasulatan tungod kay ang Dios nagsulti sa Isaias 8:20 ngadto sa kasuguan ug pagpamatuod kung sila dili magahisgot may tungod dinhi pa mga pulonga sa pagkamatuod walay kabuntagon alang kanila. Busa bulahan sumala sa Pinadayag kapitulo 1 bersikulo 3, bulahan sila nga nagapaminaw, nagabasa og nagatuman niining basahuna kay ang panahon hadol na. So kung doon na may pinaka-blessed nga mga tao karon sa tibok naong sayuta mga igsoon walay lain kundi ikaw nga nagapaminaw, kita nga nagabasa. Dili lamang nagapaminaw, dili lamang nagabasa, most especially pinaka-importante sa tanan ang application. Kung kita naminaw, kita nagabasa without corresponding application, walay corresponding works, so walay bili kana. Apan luyo sa atong pagpaminaw, luyo sa atong pagbasa, dunay application nga atong gipaningkamutan, nga atong mahimos nung kinabuhi, din magbunga ang atong pagpangabudlay. Hinumduman nato Diyo, mga kaigsunan, nga ang Dios nagahatag kanato sa kumpleto, konkretong kahayag nga angay natong pagkasundon aron nga matag usa kanato dili malihis sa dalan nga atong ginalaktan. So ugma sa buntag adunay atong morning devotional, another topic nga kinahanglan natong matun-an about sa prophecy pang last days nga mga events nga atong mahibaluan para makahimo kita sa pinali og sinserong pagpangandam sa atong kinabuhi, sa atong tibuok panimalay, sa tibuok nga iglesia ug makapahat kita sa tibuok naong sayuta nining kahayag atong nadawat gikan sa atong buhing nga Dios. Ug mo ni atong buhing paglaom nining taknas kagabion sa dili pa atong pagpahulay paingos pagkatulog diha sa landong sa kamatayon nga mao ang atong pagkatulog ato unang mabalon ang mga bililhong pulong gikan sa Dios nga iyang gipahat sa matag usa ka rato. Og may gabi kaninyong tanan atong gisugdan regularly pinaagis pagampo atong tapuson usab pinaagis pagampo aron mapasalamatan nato ang atong buhing nga Dios sa iyang pagpakig-uban sa matag usa ka nato. Magampo kita. Langit nunok silimbahon ng mga Dios, amahan na mga balaan. Ana ikaw Dios sa kaytas-an sa mga langit. Among gikalipay ug gipasalamatan ikaw nining takna sa kagabion ning adlong balaan. Salamat sa tibok simana nga pag-amuma sa mong kinabuhi ikaw nagaamping sa matag usa kanamo. Salamat usab din taknas kagabion kami gitagaan nimog lain nga higayon pribilehiyo nga matun-an ang imong mga balaan nga mga pulong, maabli ang balaan kasulatan ingon nga mao kini ang love letter nga imong gipadala sa imong iglesia sa imong mga katawhan. Tabangi kami nga dili lang kami tigpaminaw, tabangi kami nga dili lang kami tagabasa, kundi dili kaming tanan mahimong mag-a-apply sa kamatuoran nga imong gipaabot sa matag usa kanamo. Pasay luwa usab kami Ginoo kun diin kami nakasala kanimo sa buhat pulugunahuna, kaluing matag usa kanamo. O sa makanunayon kami nagahangyo ayaw kami itugyan sa panulay, hinuluwas sa kami gikan sa tanang matang sa kadautan. Tabagi kami unsa man among pagahimoon, kami man magakaw, magainom ilalom sa adlaw. Bisan unsa nga among mahimo unta namang tanan alang sa paghimaya lamang sa imong nga pangalan. Salamat sa kay pagtubag kining tanan mong gipangayo kanimo, pinagi sa gahom ug ngalan ni Jesus nga mo personal manluluwas. Amen.